Iduyog ang DILG Bukidnon og nakasaksi sa mahinungdanong lakang padulong sa malungtarong kalinaw og pakig-uli sa 32 ka mga former rebels kon FRS nga voluntaryong mitugyan sa kinatibukang 43 ka mga armas ngadto sa Bukidnon Enhanced Comprehensive Local Integration Program ICLEP Committee sa usa ka ceremonial activity niadtong Nobyembre 26, 2025 sa Bukidnon Police Provincial Office Camp Captain Ramon Unahon, Malaybalay City. Ang 8th Infantry Battalion kun 8 IB may turn over og kinatibukang 11 ka firearms gikan sa 5 ka FRS. Ang First Special Forces isip mihatod og 7 ka firearms gikan sa 4 ka FRS ug ang 10 3rd Regional Mobile Force Battalion kun RM8B nag-turn over og 15 ka firearms gikan sa 13 ka FRS. Kini nga mga kontribusyon nagpakita sa padayon nga kalampusan sa pagtukod og kalinaw og mga paningkamot sa reintegrasyon sa probinsya. Ang mga gisurrender nga armas nagsilbi nga usa ka gamhanang testamento sa pagsalig sa kanhi mga rebelde sa pagbiya sa armadong pakigbisog o pagdawat sa malinawon o subay sa balaod nga kinabuhi. Isip kabahin sa nagpadayon nga mga paningkamot sa kalinaw o kalambuan sa probinsya. Gipasiugda sa mga kasusyo sa gobyerno ang ilang dedikasyon sa pagsuporta sa reintegrasyon sa kanhi mga rebelde pinagi sa coordinated intervention o sustained engagement nga kadtong mopili sa kalinaw, mahatagan o kahigayunan nga matukod pag-usab ang ilang kinabuhi o makatampo o positibo sa ilang komunidad. Mga katropa, aron makalikay ta sa sakit nga dala sa pangit nga panahon, tumar perme sa mga food supplements nga gama sa Histort Incorporated. Labi na ang Premium D3 Subgel Capsule alang sa nakaisang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa katropang Michael Carato Ricabo, ex FM